Bagyo posibleng maumol o makasulod sa Philippine Area of Responsibility sunod semana base sa tropical cyclone threat potential nga giluwatan sa PAGASA DOST niadtung Lunes December 2. Sa iyang direksyon, posibleng subayon niini ang Visayas ug Southern Luzon. Sa pagkaron low to moderate chance pa nga mamahimo kining usa ka bagyo. Apan giawhag sa PAGASA ang publiko nga kanunay mag-monitor sa labing awahing dagan sa panahon nga luwatan sa DOST PAGASA. Samtang sa pagkakaron maayong dagan sa panahon masinati sa tibuok Kabisayan. Ang shear line nga mihatod sa mga pag-uwan niadtong weekend nakaapekto karon sa Northern Luzon. Apan posible na usab nga mopaduol kini pagbalik sa Kabisayan kung ugaling mukusog pagbalik ang hangin amihan. So magbantay ta because kining shear line usahay mo na og kini maghatag na mga thunderstorms and kining thunderstorms usahay ma-develop or severe thunderstorms which mag-cause ng mga floodings or landslides mostly in the vulnerable areas.